Maayong gabi sa tanan nga naminaw. Usa ka importante kaayo alang kanatong tanan. Mao kini ang adlaw sa kaluwasan. Sa Lucas 19:10 nagaingon, kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug sa pagluwas ni adtong nangawala. Ang Ginoo di ay nangita gayud siya og pamaagi diin ang mga katawhan nga tuwa sa kasalanan sa kalibutan, iyang pangitaon. Iya kining pagaluwason o gusto niya nga ibalik ang panon, diin kita nahimutang og aron aduna kitay kaluwasan. Ang matag syudad, adunay mga programa. Og sa mga programa niini, nakita nato nga daghan kaayo ang mga panghitabo, mga natural nga mga calamities, mga disasters. Ug usa kini ka pamaagi diin ang programa nagaresponde sa pagluwas sa mga katawhan nga naangin sa mao nga mga kalamidad. Maog kining ang atong syudad, dili lang diri sa Cagayan de Oro City, kung dili sa tanan nga mga syudad karon sa tibuok man nga kalibutan ug asa nga dapit. Nakitay gitawag nga CDRRMO or City Disaster Risk Reduction Management Office. Naitulo ka mga butang nga ilang gitan-aw nga mulangkob sa pagluwas sa mga katawhan. Number 1, mao kini ang disaster preparedness. Meaning to say nga kita mag-andam sa moabot unya nga mga katalagman. Kay kung dili kita mo responde, dili kita mangandam, alaot kita. So, naarapod ka nato no, nagaagad ug unsa nato pagresponde kung naay moabot nga mga katalagman. So kinahanglan mangandam kita bisan pa man gani sa mga eskwelahan, sa mga kabataan. Ang mga bata nakahibalo na sila nga kung panahon gani sa mga lunop, panahon gani sa mga linog, unsay panghimuon. So nanay drill sa school nga pagahimuon ni ana. Sa mo nang mga preparedness nga pagahimuon usab nato. Ug ang ikaduha, mao kini ang disaster prevention or pagpugong sa mga katalagman. Ug ang ikatulo, pagresponde sa mao nga katalagman. So, bisag asa aduna mga warnings o pahibalo ang CDRRMO. Ilabi na gayud sa mga baha, linog, sunog, aksidente ug uban pa. Nagahatag kini og panghimangno diin aron matagaan ang mga katawhan ug makaandam sa ilang kaugalingon sa wala pa naabot ang or moabot ang mao nga katalagman. Usa ka lugar nga kung di ko malimot murag sa naawan to dapit, no? Nga sayo sa kabuntagon samtang kami nag-walking at the same time jogging with Pastor Ray Arellano. Nakakita kami kay dito man mi sa daplin sa suba nga diin na idako kay nga tulay. Nya kanung suba padulong magyud na tanan sa dagat ang tubig. Naigibutang dito nga mga linya sa mga kaning pintal, white, yellow, orange ug red. Kung dito pa ka sa white meaning ana nga abtik na kita kay kusog ng ulan. So naanay pagmatngon ni ana nga mga panahon. Pag diha na taman ang tubig sa white, no kay na may linya sa kanang pintal nga puti. Pag musaka ng tubig dito na sa yellow, mean to say, ang mga katawhan dapat mag-andam na. Kay muhinay-hinay man og saka ang tubig. So pag pangandam na, pag dito na gani ang tubig musaka sa orange, meaning to say, ang mga tao muhinay-hinay na og bakwit, muhawa na diha nga lugar. Og kung moabot na gyud siya sa red, mean to say wala na gyoy mga residente nga mopuyo diha nga dapit. Although na uban nga di gyud mohawa kaysa lang hunahuna diri ko na tao, diri ko magpakamatay. Diri lang gyud ko bahala na unsay mahitabo. So imong kaugalingon responsable ka ug unsay mahitabo diha kanimo. Dito man gani sa Butuan, no, nagpakita nga usa ka report nga more than o mga 1,000 ka mga tawo gibalhin sila tungod kay kusog kaayo ang baha. Nilunop na ug ang usa ka residente nagdala sa iyahang gamit sulod sa usa ka sako kay mobalhin siya sa lugar nga mas safety siya. So katong nga hitabo, that was already 2 p.m. Tuesday. Ang CDRRMO
na sila mga more than 1,237 ka mga individuals nga ilang na rescue ug ilaha kining gipahimutang temporarily sa mga public schools. Ang uban dito sa evacuating center, ang uban dito baka sa gym. So naagyoy mga naluwas nga mga katawhan. Ang pinaka-bugat nga responsibilidad o primary role of the CDRRMO is to save lives. No, ang pagluwas sa mga katawhan gikan sa mga kalamidad. Dili lang kana, bisan pa diri sa Cagayan de Oro, Davao and Iligan cities, mga areas din diha gyud ang agianan sa mga linog, sa mga baha. Makita nato og madungog nato sa mga news nga ang mga katawhan grabe ang nangahitabo. Ang uban nga trauma na, labi na itong niaging bagyo, bagyong Pablo, bagyong Sendong, Odette. Dili gyud malimtan ang mga katalagman nga nahitabo ni adtong panahona. Daghan nga mga residente, mga katawhan ang nangamatay. Ngilngig kayo ang mga panghitabo sa kasaysayan sa Iligan and Cagayan. Daghan nga mga kinabuhi nga nakalas. Ug tungod di adto, sa dito pa kami ni pastor na assigned sa Wao, Lanao del Sur for 6 years. Ako teacher ko dito nga time. Na usa ka residente gikan diri sa Cagayan, particularly nagpuyo gyud diri sa Consolacion Village sa Cagayan de Oro. Duol biya kay na diag suba. Nya bahaunon kaayo. Pag nahitabo na tong Pablo atong bagyong Sendong, kay grabe man gyud to. Ningon siya sa dito sa Wao kay nagpuyo naman sa nga dili na gyud ko mo balik sa Cagayan pa. Muhawa na gyud ko kay di nako na-trauma ko sa mga panghitabo. Kay siya di ay makaigsuunan samtang bata pa siya. Naa siya experience nga nabahaan siya. Mao na kung nay mga ulan ug nay mga kaning thunderstorms no mga kilat, naa siya trauma. Ug sa kato nga time nga minyo na siya. Mo to nga time ang bagyong Sendong. Ang iyang bana alas 8 na sa gabi ito apa nag-adto pagsilingan kay mo shot ginagmay. Unya siya gakakulba na siya. Ang mga bata tulog na kay alas 8 na sa gabi. Unya kay schedule man ang tubig usahay lagi no, ay mga scheduling sa tubig nga imog yung hulatan kay para naman kay mapundo sa imong panimalay. Naghakot siya sa mga galon ug hinay-hinay pauli sa lambalay, hakot na sad siya, saka na sad. Ug sa kaupat niyang hakot sa mga galon, mga kaigsuunan. Nakadungog siya mga tingog ug singgit nga murag naghilak, murag naigapangatawa nga di siya kasabot. Sa pagtamwa niya no, nilili siya sa ilang bintana. Nakita gud niya sa suba ang mga tao nga nang anod, gasinggit, gasigig taas nga mo tabang. Nay mga iro, mga baboy, mga atop sa mga balay, mga haligi, mga bata. So katu dayon niya ding gitawag ayang bana og walay sila'y tapot lawas lang gyud to wa say nadala nga mga sanina. Ang ilang mga anak gihakot nila ug nabalhin sila, sakay na silang motor adto dito puyo sa ang mama sa layo-layo nga lugar. Ug sa human ato naabtan og semana ingon sa di nila abilhan ilang balay kay gilak man nila, delikado sa mga bakterya. Kay di beta makaingon ana no basta baha na gani daghang yung bakterya. Ingon sa bana kay taga Wao man ang bana, uli tagwao. So dito sila sa Waong namuyo, dito sila nanginabuhi. Ingon siya mobalik ko pero 3 months pa. Kung mahimuan ni 4 months pa gyud. Nibalik siya makaigsuunan. Kasi ang pagbalik napaglahi na pud nga report nga sad news kayo ang giyang gisulti nga. Ilang silingan usa ka bata nga maulay nabuhi sa ilang pamilya. Yang papagmama na nga anod, yang maigsuna nga anod tanan. Siya rang nabuhi kay nakasakay man siya sa usa ka kahoy. Ug katong kahoy nga ang gisakyan, wa siya kabuluas na siya gipalid-palid sa mga kaning baha, napalid sa makaigsunan nga na upat ka adlaw nakit-an siya didto na siya napadpad sa Camiguin Island. Gikuha ang mao nga bata, murag 8 anyos man siguro tong bata. Dili siya makatingog na shock ang bata tungod sa panghitabo. Unya gikuha siya. Abi makaigsuunan ang yang gisakyan nga abig kahoy di man dayto kahoy, usang man pud ay katawo nga patay. So grabe ang trauma nga nahitabo sa Cagayan ni adtong panahon na. Mauna nga di gyud ta makapangandam og naa nay mga panghitabo kung ang atong kaugalingon wala atong isalig sa Ginoo. Mao kini ang usa ka senaryo sa usa ka hitabo or katalagman nga naay disgrasya.
Ato makita ni in a 1 minute ato sang Pero tanhayon. may truck at jeep po na nagbanggaan dito sa Quirino Grandstand, din po ng ambulance. Isang part po ng grandstand dito, tapos meron po ba kayo nakasugatan? Sir, sa may tapat lang po ng grandstand, sa may fire area po mismo, wala po akong nakikita ang ambulance, sir, eh. Pero di ko po masabi, meron po 6 o 10 sugatan ako nakikita sa area, sir. Tawagan na po namin yung mga chopper namin for response. Tapos ng area para wala na po ibang tao lalapit. Makaigsuunan, grabe ang trahedya nga nahitabo, no? Dili lang di ay sunog, dili lang di ay baha. Bisan pa ang mga bangga sa mga sakyanan, mga aksidente. So ang moresponde na usab niini ang atuang Red Cross. Ang Red Cross nagaingon diri usa ka humanitarian organization committed to providing quality life, that is saving lives. Mao ka lang sa pagserbisyo sa Red Cross ang pagluwas sa mga kinabuhi, ang pagresponde o pagtabang sa mga katawhan, labi na sa ilang kinabuhi. Mausab ang Ginoo. Ang Ginoo nagatanyag usab sa kaluwasan alang sa tanan. Nagaingon dinhi sa buhat 16:30 hangtod sa 31, nagaingon og iyang gidala sila sa gawas ug miingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako? Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. So unsa daing buhaton aron ta maluwas mga kaigsuonan? Tumuo kang Ginoong Hesus. Mutuo ra gyud di kita makaigsuonan aron ikaw ug ako ang imong panimalay, ang imong banay maluwas diha kauban kang Hesus. Sa ikaduhang Korinto 6:2, kanusa ang adlaw sa kaluwasan. Nagaingon, kay siya nagaingon, sa panahon nga gikahimut-an ikaw, akong gipatalinghugan, ug sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan. Tan-awa karon mao ang adlaw nga gikahimut-an, tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. So kanusa di ay ang adlaw sa kaluwasan? Karon gyud mismo ang adlaw sa kaluwasan. Wala na tay langay-langayan pa niining kalibutan mga kaigsunan ko, di ba? Unsa pa may langayan nato niining kalibutan? Mangit-ngit, puno sa kasalanan, puno sa kagubot, puno sa kasakit, mga trahedya, kapait, ug unsa pa diha. Sa matag gutlo sa atong kinabuhi, atong ihatag ang atong tibuok nga kinabuhi diha kang Kristo. Kay diha kaniya makakaplag kita og kaluwasan. Dili kita dapat mawili unsa man aning kalibutan. Dako baya og halapad ang gingharian sa langit. So mauna ang atong pagpanglantaw, no? Ang mudangup diha kang Ginoong Hesus ug musunod kaniya ug mualagad kaniya. Diha sa Jeremias 29:13 nagaingon, "Ug kamo mangita kanako ug makakaplag kanako. Sa diha nga kamo mangita kanako, uban ang inyong bugos nga kasing-kasing." Nganong muduol man kita sa Dios nining panahon sa kaluwasan? Kay abli pa, mga kaigsuunan ko, no? Abli pagyud ang kaluwasan. Karon mao ang kaluwasan. Kung ang tao mamatay, sirado na ang kaluwasan. Wala na siya'y panahon pa nga mag-usab. Kay wala naman siya'y gininhawa, patay naman siya. Ug dili kita maghinulsol sa ato mga sala, guilty kita. Ug mahiagom kita sa maunga paghukom. Ano dapay panahon sa paghinulsol, maunga atong ihatag ang atong kaugalingon diha kang Kristo. Sa Pinadayag 22:11 nagaingon, ang mamumuhat og dautan, pabuhatag gihapon siya og dautan. Ug ang mahugaw, papadayon na gihapon siya sa pagkamahugaw. Ug ang matarong, pabuhatag gihapon siyag matarong. Ug ang balaan, papadayon na gihapon sa pagkabalaan. So unsa mahitabo kung masira ang adlaw sa kaluwasan? Nining panahon na mga kaigsuonan, no? Wala na gyud second chance. Wala na kay chance pa. Wala na kay panahon pa sa pagbag-o. Kung ikaw unsa imong kinaiya kung dautan ka, dili na ka mabag-o pa og mahimo pang matarong. O kung ikaw pud naghimo pud og dautan, wala na pud kay chance nga mahimog maayo kayong saman. Nasira na ang kaluwasan. Kay katong mga dautan, dili na sila kay balo, maghinulsol sa ilang kaugalingon. Wala na'y kahayag nganha kanila, kay dautan naman sila.
Mauna ang gihulagway ni John the Revelator nga sirado na ang kaluwasan. Nagaingon sa ikaduhang Pedro 3:10, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan, ug unya ang mga langit, mga wagtang, uban sa dakong dinaguok, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa hilabihang kainit, ug pagasunugon ang yuta, ug mga buhat nga ania niini. So unsa day kung ang tao day dili mo duol sa kay Ginoong Hesus sa panahon sa adlaw sa kaluwasan, unsa iyang dangtan mga kaigsunan, mahiagom gyud siya sa paghukom. Kay dili na baya kita makaybalo kanus-a mubalik ang Ginoo. So katong hingsakpan nga dautan na masunog gayud, matunaw siya sa hilabihang kainit og sa kasugdanan sa kalibutan, kay bisan pa man gani ang langit magdinaguok. Yung ana di ay kagrabe ug masuko na ang Ginoo, no? Sa mga makasasala magdinaguok ang langit, unya ang mga makasasala mahanaw gayud sa kalibutan. Sa Salmo 119:4 hangtod sa 8, ang ilang mga Diyos maong salapi og bulawan binuhat sa mga kamot sa tao. Sila adunay baba, apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata, apan dili sila makakita. Sila adunay mga mata, apan dili sila makita, ug nasa sila'y baba, pero di sila makasulti. Kay nganuman, ang bulawan ug ang salapi gihimo na nilang Diyos. Padayonon nato, sila adunay mga kamot, apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil, apan sila dili makalakaw. Ni makasulti sila, pinaagi sa ilang tutunlan. Ang mga nanagbuhat kanila, nahisama kanila. Oo, sama kanila ang tagsa-tagsa nga musalig kanila. So bisan pa di ay ang nagbuhat aning mga Diyos nahisama na kanila. Wala na'y kalahian pa, pari-pariho na gyud ay sila. Nabutahan sila, di sila makakita, di sila makadungog. Wala nagamit ang ilang mga upper and lower extremities. Sa Isaiah 2:18-20 nagaingon, og ang mga larawan, mga wagtang gayud sa hingpit, og ang mga tao manulod sa mga langob sa mga bato, og ngadto sa mga lungib sa yuta, gikan sa kalisang kang Giyoba, o gikan sa himaya sa iyang pagkahalangdon, sa diha nga siya mutindog aron sa pag-uyog sa pag-ayo sa yuta. So, klaro gyud ang gisulti sa Isaias nga manago ang mga tao sa kahadlok. Mahadlok sila sa Ginoo. Mawagtang ang ilang mga larawan. Unya, manulod sila sa mga lungib, didto sa mga bangag, sa mga yuta, ug sa mga bato. Unya, ang langit uyog ang langit. Mao kana ang pagbalik sa Ginoo. Unya, dili kaantos ang mga tao sa kabalaan ni Ginoong Hesus, labi na ang mga makasasala. Di nila maagwanta ang iyang kabalaan ug ang iyang pagkamatarong, no, manago gayud sila sa ilang kalisang. So sa Isaiah 2:18-20, niadtong adlawa igasalikway sa mga tao ang larawan nga salapi, og ang ilang larawan nga bulawan nga gibuhat aron simbahon nila igasalibay ngadto sa mga ilaga og mga kabug. Hala, kalain no? Wala na day pulos ang kwarta. Igasalikway na sa tao. Bisan pa ilang larawan lang mga salapi. Tinuod baya gyud nga kakinahanglan magyud ta og salapi. Kay naaman tay mga panginahanglanon. Magkaunta, kinahanglan ta nga musanina, kinahanglan sad ta natay mga palaliton gamit sa panimalay, pero apan kung mahimo na kining babag nato sa atong relasyon diha sa Ginoo, ang atong salapi nahimo na gyud natong Dios. Kontento unta kita no sa atong unsa ray naa kanato. Dili na kita mangandoy pa og sobra pa. Mangandoy gyud bisag naa na, mangandoy pa gyud. Una-una bike lang to, nangandoy nagmotor, human sa motor, nangandoy og four wheels, nanay four wheels, nangandoy pa gyud og sobra pa ni ana. Mo una ang kinaiya sa tao, walay katagbawan, walay satisfaction. Nga dili man na nato padalas langit. Dili man na maadtos langit nato tong mga gamit. Ang ato ragyong kinaiya, maoy atong madala ngadto sa langit. Nagaingon sa Ezekiel 7:19,
Ilang igasalibay ang ilang salapi diha sa kadalanan, ug ang ilang bulawan maingon sa butang nga mahugaw. Ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligutgot ni Hiyuba. Na ang ilang mga salapi ila na ipang salibay, ipang sabwag na nila sa dalan. No, di na sila ganahan kay murag naghugaw na sa ilang lugar, no? So sila dili matagbaw sa ilang mga kalag, ni mabusog sa ilang mga tiyan, tungod kay kana nahimong kapangdol sa ilang pagkadaotan. No? Nawala na gyud ang ilang espiritu nga gikan sa Ginoo. Ang bulawan og salapi makaluwas ba? Na dili gayud, no? Mahimong walay pulos kini, walay bili, ug kini hinuon muhatod kanato sa kalaglagan. Ang kinaiya gyud sa tawo mo ga-crave gyud ta. Walay satisfaction, walay katagbawan, pangandoy nga pangandoy, pero walay kalipay, no? Sa Matthew 7:21 nagaingon, dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? Og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Ug unya magaingon ako kanila, wala kog gayud kamo igkaila. Pahawa kadako kamong mga mamumuhat og dautan. Na dili dailhon sa Ginoo mga makasasala, makaigsuunan, no? Kay nga naman, naghimo man silang dautan, alaot ang mga nakahimo sa mao nga mga dautan. Kay bisan pa nagahimo silang milagro, bisan pa nagasangpit sila sa Ginoo, apan wala nila tumana ang iyang mga sugo, wala gihapon kini pulos. Bisan pa daghan kitag nadala nga kalag, diha kang Kristo, pero ang atong kinabuhi day wala na bag-o, wala gihapon tay pulos. Wala tay pakigsuod sa Ginoo. Wala kitay maayong nga relasyon diha kaniya. So wala gihapon kini pulos. So dapat kita adunay pagtugyan sa atong kaugalingon diha kang Kristo. Salmo 48 nagaingon, nagakalipay ako pagbuhat sa imong kabubuton. O Diyos ko, oo, ang imong kasuguan ania sa sulod sa akong kasing-kasing. So unsa man di ang kabubuton sa Dios, pagtuman og pagkinabuhi. Atong ikinabuhi ang pulong sa Diyos. Ato nang make it a part of our daily life, no? Ang pagpaubos, paghigugma, kalinaw, maanaa ka nato unta kada adlaw. Kay mao kini ang kabubuton sa atong Ginoo. Sa Sophonias 2:3 nagaingon, pangitaan ninyo si Hiyuba, kamong tanan nga mga maaghop sa yuta, ug na nagtuman sa iyang mga tulumanon. Pangitaa ang pagkamatarong, pangitaa ang pagkamaaghop, tingali kamo pagataguan sa kasuko sa ni Hiyuba. So pangitaon day nato ang pagkamatarong mga kaigsuunan, pagkamaaghop, pagkamatinumanon, pagka mapinanggaon, no? Kini siya nga mga kinaiya, mga fruits kini sa Holy Spirit. Kay kung ang bunga sa Balang Espiritu anaa ka nato, dili na kita bagay pa nga ingnon kada adlaw nga mag-ingon ani ka aron ang ginumalipay, dili na makinabuhi gani na nimo, mugawas ra na sa imong kinaiya ug makita sa kadaghanan, malipayon ka pa nga nag-alaga diha kang Kristo. Sa Buhat 3:19 nagaingon, busa pag hinulsol kamo o pamalik na kamo kaniya aron mapala ang inyong mga sala aron ang panahon sa kahayahay mga abot gikan sa atubangan sa Ginoo. So mao kini ang kinabuhi nga nabag-o, pag hinulsol sa mga sala, pagbiya kanhi sa mga binuhatan nga mga dautan ug pagsagop sa grasya sa Ginoo. Ato nang biyaan man kaigsunan, ato nang hinulsulan, di na nato to hunahunahon pa ang mga nangagi nga nagahatag kanato og kagulanan kay wala kanay kalipayan diha sa luna sa kang Kristo. Ang Dios nagatawag kanimo og karon. Imo bang ihatag kaniya ang imong kinabuhi? Gusto kaniya nga luwason? Andam ka ba sa pagdawat kaniya? Nahigugma pag-ayo ang Ginoo kanimo. Imo bang ihatag kaniya ang imong kasing-kasing? Asa man ka nahimutang karon, mga pinalangga kong mga kaigsuunan nga naminaw karon. Naab ka ba sa imong panimalay?
Tuwa ka ba sa imong trabahuan? Dito ka ba sa eskwelahan? Ako ikaw gidapit sa pagdawat kang Kristo aron atong mahinulsulan ang atong mga sala. Himuon nato siyang Ginoo sa atong kinabuhi. Siya magahatag kanato og kalinaw. Siya magahatag kanato og kalipay og paglaom. Og sa inyong paghimo ni ana nga inyong gidawat ug inyo nagibiyaan ang mga kanhi nga makinaya nga dili maayo na atong iduko ang atong ulo ug muuban ako sa pagampo diha kaninyo. Magampo kita. Lord, salamat sa imong gitanyag nga kaluwasan. Bisan pa kami masalaypon og makasasala, aduna pagayud kami igo nga panahon nga kami mag-usab og magbag-o kung kami modangop lamang diha kanimo. Putsa kami Ginoo sa imong gugma ug grasya ug karon among gitugyan ang among kinabuhi aron mabatnan ang tiunay nga kalipay, kagawasan, batok sa pagpakasala ug uban sa dakong paglaom sa adlaw unya sa imong pagpadayag. Malipayon kami nga makaangkon sa kaluwasan diha kanimo. Sa ngalan ug sa gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.